matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Biyernes karon sa 10 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki sikop human mangawat sulod sa panimalay sa Barangay Santiago. Lalaki kritikal human na pusilan sa ulo at tol sa pag-inilugay og armas sa Barangay Rogongon. LGU Iligan nagpalig-on sa plano batok sa climate change og kalamidad. Hustong pagsusi sa hulga sa presidente sa impeachment trial. Food packs og evacuation center sa NCR naka-standby na tungod sa habagat og bagyong Inday. Sa gawas sa nasod Ireland, gipasar ang sugyot nga magpatuman og ban sa mga produkto gikan sa Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka dalagang Kristohanon sa Ethiopia nagatubang og pagpanghulga tungod sa pagdawat niya kang Hesus Kristo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, nabilanggo sa silda sa Police Station 1 ang usa ka 29 anyos nga lalaki human nadakpan tungod sa pagpangawat sa Purok 12, Barangay Santiago ni Dakbayan. Base sa report, nadakpan ang suspect nga residente sa Barangay Bagong Silang human nakadawat og sumbong ang kapulisan gikan sa usa ka miyembro sa BIPAT sayo sa kadlawon niadtong kung kagahapon Hulyo 9 sa investigasyon na sayran nga nakamata ang biktima og nasakpan ang suspect nga illegal nga misulod sa ilang panimalay aron mangawat. Na-recover gikan sa dinakpan ang usa ka Realme Note 50 nga cellphone nga nagkantidad og 4,500 pesos og cash nga 850 pesos nga iya ang nakuha gikan sa biktima. Gawa sa kinawat, nakuha usab sa iyang posisyon ang usa ka long nose pliers o screwdriver nga gituang gigamit inis pagpangawat. Ang suspect gibalhog karon sa kustodiya sa kapulisan alang sa pagpasaka og tukmang kaso. Personal nga bangi ang nakitang motibo sa kapulisan sa nitabong pagpamusil sa Purok 2, Santa Cruz, Barangay Rogongon, ning Dakbayan sa Iligan. Din usa ka biktima ang kritikal human na pusilan sa ulo. Niaging kadlawon nadawat sa kapulisan ang tawag sa telepono gikan mismo sa kapitan sa Barangay Rogongon alas 8:20 sa buntag kagahapon. Sa maong insidente, hinungdan nga daling miresponde ang mga personel sa Station 6 sa lugar kung asa nahitabo ang krimen. Pag-abot sa otoridad na hisgutan sa hisgutang dapit, naabtan pa ang biktima nga nagbuyod nga sayuta og halos dili na mo ginawa. Hinungdan nga daling gidala kini sa Gregorio Tiliots Memorial Hospital aron matambalan sa iyang samad pinusilan. Base sa investigasyon, nasayran nga miadto ang biktima sa panimalay sa 33 anyos nga suspect og mibabag kini sa dalan dungan sa pagwarawara sa iyang kamot ngadto sa suspect. Apan sa dihang nagkaduol na ang suspect, kalit nga mibunot og kalibre 45 nga pistola ang biktima. Hinungdan nga miatake ang suspek og misulay sa pag-ilog sa armas nga miresulta sa aksidenteng pagbuto nini og miigo sa ulo sa biktima.
na-recover sa kapulisan ang usa dapit ang maong kalibre 45 nga pistola nga adunay usa ka steel magazine nga adunay tulo ka buhi nga bala. Sa pagkakaron, ang suspect malampuson nga nadakpan ug anaa sa kustodiya sa Iligan City Police Station 6 alang sa pagpasaka og tukmang kaso batok kaniya samtang padayong giatiman ang biktima sa tambalanan. Gipaligon sa lokal nga panggamhanan sa Iligan City ang ilang pagtinabangay og panaghiusa sa pagtubag sa mga hagit dala sa climate change o kalamidad pinagi sa pagpahigayon og orientation kabahin sa enhance sa local climate change action plan kagahapon adlaw Hulyo 9. Partisipante sa aktibidad ang nagkalainlaing opisina sa LGU Iligan diin ilang gisgutan ang pagpalambo og usa ka hiniusang framework nga magsilbing giya sa sistematikong pagpatuman sa mga pamaagi sa adaptation o mitigation batok sa epekto sa climate change. Kini nga lakang subay sa mando sa Republic Act 7160 Local Government Code nga naghatag og gahom sa LGU sa pagpanalipod sa kaayuhan o kaluwasan sa komunidad. Republic Act 9729 Climate Change Act of 2009 nga nagbando sa paghimo og lakang kon paghimo og lokal nga plano batok sa climate change og Republic Act 10121 Philippine DRRM Act of 2010 kon 2010 nga nag-awhag sa pagpangandam og pagpakunod sa risgo sa kalamidad. Ubos sa framework, gilakip na ang adjusted nga climate disaster risk assessment, integration sa low emission development og greenhouse gas inventory, accounting og konkretong mga aksyon aron mapakunhuran ang GHG emission. Kini magsilbi nga giya sa LGU sa pagpili o pagpatuman sa epektibong pamagi nga makapaminos sa risgo sa syudad. Balita sa kauluhan, taliwala sa nagpadayong impeachment trial batok kang Vice Presidente Sara Duterte, gisubay pag-ayo sa korte kung giunsa pagsusis kagamahanan ang mga hulga batok sa kinabuhi sa usa ka presidente. Namahayag si Senior Judge Senator Judge Joel Villanueva nga importante nga matimbang-timbang kung ang usa ka pasangil aduna ba gayoy bugat nga basihanan o usa lamang kini ka ordinaryong pamahayag sa matag adlaw. Sa iyang pangutana kang NBI Senior Agent John Mark Kalilong, gipangayo sa Senator Judge ang katinawan gikan sa testigo kalabot sa mga pamaagi sa pag-alanisa kung pag-analisar sa maong mga taho sa hulga. Gitinguha usab nga masayran kung unsa nga mga piho nga mga aspeto sa og factors ang gikonsiderar aron makuha ang saktong kamaturan og mapatuman ang angay nga mga lakang sa seguridad. Pinaagi niini gilauman nga mas mapalawman pa ang pag-usisa sa mga ebidensya aron masiguro ang makiangayon og patas nga dagan sa maong nga makasaysayanong paghusay sa nasod. Dugang panini gitubag ni Kalilong ang pangutanan ni Villanueva. Si Kalilong miingon nga dili siya katubag sa threat assessment kay trabaho kini sa NICA isip institusyon tungod kay dili man siya makatubag alang sa institusyon. Apan base sa iyang kapasidad ang usa ka gikonsiderar kung kini usaba ka active threat kung ang naghimo ba sa hulga aduna bay kapasidad sa pagbuhat sa naasoyng hulga. Naka-standby na ang mga food packs o evacuation center sa og mga rescue equipment o emergency response team sa tibok National Capital Region isip pagpangandam sa gilawmang epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Inday. Sumala pa kang Metro Manila Council President og San Juan City Mayor Francis Zamora, gitahasa na ang tanang lokal nga kagamanan sa sayong ipwesto ang mga gikinahanglang kagamitan og siguro ang muandar ang mga pumping station og iandam ang mga evacuation center labaw na sa mga lugar nga kasagarang bahaon. Giawhagan usab niya ang mga residente sa flood prone areas nga mobakwit na mintras sayo pa og dili na magpaabot nga motaas pa ang tubig aron malikayan ang kapeligro.
Samtang sumala pa sa State Weather Bureau, gilaumang matagamtaman ang pinakakusog nga epekto sa gipakusog nga habagat karong adlaw Biyernes og mga adlaw Sabado. Posible usab nga mag-anunsyo ang lokal nga kagamhanan og suspensyon sa klase sa dili pa ang gilaumang mo grabe ang daotang dagan sa panahon. Balita sa gawa sa nasod, gipasar sa Parliament sa nasod sa Ireland ang sugyot diin magpatuman og ban ngadto sa mga produkto gikan sa nasod sa Israel. Apan giklaro sa balaod nun nga kini nga mga produkto gikan sa mga pinili nga occupied territories sa nasod sa Israel. Kini nga mga lugar mao ang mga teritoryo nga gawas nga giila sa international borders. Giila ang Ireland nga isa sa mga outspoken critic nga nasod sa mga kalihukan sa nasod sa Israel. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka 15 anyos nga dalagitang Kristohanon sa nasod sa Ethiopia ang nagatubang sa ikatulong krisis sa iyang kinabuhi. Human nga kini nidawat kang Hesus Kristo isip iyang personal o Ginoo nga manluluwa sa iyang kinabuhi. Ang nasong desisyon sa Kristohanon mao ang hinungdan diin siya napaundang sa pagtungha o napalaya sa ilang panimalay. Ang pagdawat niya kang Kristo isip iyang manluluwas maoy nakapahagit sa iyang mga paryenteng Muslim nga hulgaon ang iyang kinabuhi. Gikataho nga ang nasong Kristohanon anaa pa sa grade 5 apan dili pa mo padayon sa pagtungha tungod sa hulga sa iyang kinabuhi. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Inday ana kini mahimutang sa gilayong 640 kilometros sa Silakang Bayan sa Basco, Batanes nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 150 kilometros matag oras. Nga adunay pagkusukuso nini nga 185 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Samtang ang southwest monsoon para makaapektar sa Palawan, Visayas ug ingon din sa Mindanao. Ang mga lapit sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Cagayan, Isabela, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Bicol Region, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, Quezon, Metro Manila, Zamboanga Peninsula, BRMM, Socsargen, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao, ang makasinati karong adlaw og madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa mga dapit sa kahaponon kini epekto sa extension sa Bagyong Inday og southwest monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon na nasa 27 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:33 ug mosaw po niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR, Kabisaya, Nunay B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.